Nakatakdang magpatuman ang lokal nga kagamhanan sa General Santos City ug singil alang sa paggamit sa gi-rehabilitate nga sports complex sa syudad. Apan karon pa lang pipila ka mga residente ang miangal na. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Sa unang gipaskil nga karatula sa AC Acharon Sports Complex sa Barangay Kalumpang, General Santos City niadtong Lunes, makita ang kantidad sa singlon sa paggamit sa mga pasilidad sa maong sports complex. Doon na entrance fee nga 10 pesos kung asa pwede na maggamit ang rubberized track alang sa mga buot mag-jogging. 1,500 pesos sub alang sa mga magpa-exclusive sa main grandstand. Tig 30 or 40 pesos per hour sub alang sa mag-occupy sa mga area alang sa basketball, volleyball, softball ug baseball. Apan ang maong rates gialmahan sa pipila ka mga residente, sanglit libre kuno kini kaniadto. Murag wala na ayo na kay sa una na libre man kuna. Ya karon ila na magipabayaran. Sumala sa City Sports Division Office, ang maong nakapaskil nga rates sukat 2013 pa base sa ordinansa. Nana na siya ordinance. It's just that wala siya na-implement. May na-implement siya pero hindi siya kaayo. Kasi nga wala pa man tay improvement. Hinoon gitanggal na lang una nila kini karon aron dili malibog ang mga tawo. Apan ipatuman gayud kuno kiniksugod karon tuiga. Human lang ipagula sa LGU ang giamyenda nga 2013 nga ordinansa kalabot sa facility rates. Ginahulat na lang nato ma-publish 2024 may amendments na po siya as to the rentals paggamit nato. So expect na ay changes sa rates. Mial masab ang uban kay lakip mga senior citizen nga buot sa mogamit sa mong sports complex. Pabayron, hindi nila mayo ng anang pabayaran nila nga para man sa mga tao diya nga sama na mga senior citizen nga mo andya wala ikabayad dili maka-exercise diya. Actually, na-exemptions. Wala may problema. Kasi nga Magna Carta may Magna Carta man for senior citizen. Pati even sa ato ang mga athletes na mag-represent sa General Santos City sa mga competitions. Gipasabot sab sa City Sports Division nga ang kwarta nga makolekta sa City Treasurer's Office sa mong sports complex gamiton alang sa maintenance sa mong pasilidad. Lakip sab sa ubang sports program sa LGU. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.